Simple ra ang graduation exercises nga gihimo karon sa mga public schools, subay sa kamanduan sa Department of Education. Ilabi na sa krisis karon, ang ubang pamilyahan mupahimong simple na usab kuno sa selebrasyon. May ang report ni Nico Sereno. Alas 6:30 pa lang sa buntag, gisugda na ang graduation ceremony sa Mandaue City Central School. Tungod sa kadaghan sa mga graduates nga miabot sa 488 tanan, sayo nga gischedule ang programa para dili maabtan og udto aron dili alimuot sa venue. Sama sa naandan ug subay sa mando sa DepEd, simple ra ang seremonyas. Uniform ra ang gipasuot sa mga graduates. Ang atuang mga bata, uniforms lang, but swerte lang si Central because we have our own togas. So ilaha, murag libre na lang na sila. Kunya ang teachers sa nag-uniform ra uniform para walay gasto. Labi na sa krisis karon, aminado sab ang pipila nga among nahinabi nga simple ra sab ang selebrasyon human sa graduation. Ang importante kuno makasaulog sa achievement sa bata. Ang celebration, magkuan lang kanang budget lang din sir kay tungod sa crisis. Mag-celebrate gyapon. Bisan og crisis kay once na naman siya. Ang graduate nga si Nathaniel nakasabot ra sab hinuon kung nganong mag-budget sila sa ilang selebrasyon. Okay ra magbalag gamay ra basta celebrate. Importante mag-celebrate gyapon. Pwede ra pug dili kanang lisod sa porta ba. Karong adlawag ugma gi-schedule ang graduation o recognition rites sa mga public schools sa nasod. Sa DepEd calendar, sugod Abril 1 ang uninterrupted break balik usa ka buwan para sa mga teachers. Nico Sereno, Balitang Bisdak.